Dali, Binoy! Nagsunod lagi ko ni mo, bossing. Oh, dalawa! Tao? Misakay sa pambot? Hoy! Hoy! Balik ko na! Hoy! Bossing, may naniid din ninyo ni Mama Ligsa? Kinsa maganing tawhana? Ang pangutan na, kung nga nung naniid siya, Doon na ni dili mayong timailhan, Binoy. mausap ka ng gihonghong sa bakukang sa kung utok, bossing. Dunay dili mayong mahitabo sa unahan. Dali na. Asamanta? Diin mo. Nganong sa'yo man kayo mong nangawa, ha? Kinahanglan makapauli na takaron. May kinatarong na ng utok ni mo. Pero diin man lagi mo gikan. Ma'am, may naniid yun ninyo gabi, eh? Unsa? May naniid gabi. Ug klaro na lang nga flash sa kamera ang mikidlap gabi. Buot ipasabot na. May nakakita na to. Dili. Ngano na bala ka man mo nga dunay nakakita ninyo? Ako man ang baba ni mo, Binoy. Panghipos na. Manghipos na ta. May oras ba? Magpakuha ta din ng helicopter. Nasab? Na, magsuka-suka na sa kuini. Ay! Binoy, naunsa ka, oy! Kasukaon pa ko sa biyahe nang, oy. Hoy, Binoy! Pastilan. Lang, Sides. Kuha na lang ang mo mga gamit sa gawas na. Oo, sir. Ihatod sa kong kwarto ang ako. Uy, naunsan man yung mga naong nila. Mga lain man kaayo. Nang sadas, may ako to nanda sa gawas nang. Ay, salamat nga ni Ana mo, day. Naba si Ed? Nas inyong kwarto, day. Isod lang una din sa salang mahagamit nang. Aton una nako si Ed. Mayo kay ni anagid ka. Anong niam ka sa kong kwarto, Lira? Iyan, pangasaon na ko nimo. Busa, angay lang ni ko sa mong kwarto. May mo ba? Ayaw ko sugat o batik. Ako ang ayaw pasilpo ka ang o iyan. Kung dili ka gusto nga mo ulbo ang dakong kayo inimbaya. Lira, gikapoy ko. May mo ba di ko ni mo sugaton o di maayo? Labad ang okos biyahe. Kung naglagpad ang imong os biyahe, mura na sa mabuha ka kung os ka suko niyo ni Alexa. Saan ko nagipanulti ni mo? Unsay buti pasabot ini. Pictures? Picture. O klaro kayo sa picture nga gisuntok mo si James. Kinsay naghatag ni mo, anak? Si James? Kaila mo ang grupo sa mga photographers nga miadto sa isla, ha? Unsa man? Inyo nagsinabutan ni Tita Agnes, di ba? Ako ang gipalihog di Tita Agnes sa pagpangitang photographers og mo-shoot ninyo sa isla. Natural lang akong kailang akong gipadadad to. Imong kaila ang imong gipada. Aron makapaniid na mo. Maubalira. Oh! Tungod kay nagtudan ako niyo ni Alexa. Nagtunagad mo yung mga tinaguan. Wa may tinaguan. Oh, really? Wa mo'y tinaguan? O gano'n na nga mo buhuman ka ni James sa dihang iyang gihagkan si Alexa? Ha? Daghan jud kag nahibawaan sa nahitabo sa isla. Unsa ba imo nahibawaan nga nahitabo sa isla? Ha? Sulti! Iyan sa ba? Uy, inang akong bukton. Sulti na! Kung unsa ba imo nahibawaan nga nahitabo sa isla? Namo ni Alexa! Wa na! Kana lang! Nahiba ako nga radakan sa mga pagtintala ng bayhana. Wa ko tintala ni Alexa! May mo bag ayaw na lang naglabani ng bayhana iyan? Klaro kayo ang gitintal kaniya? Laki-lakihon ka na sa Alexa. O wa na si makontento si mong amahan, mga hangtod ikaw gusto niyang tintalon. Gawas na! Gawas! Ay! Siba!
Oh, Ipahuway lang ko kay naglain akong lawas. Mas mayo tingali nga mo bakasyon na nataan. Oh, bakasyon? Oh, gusto kong mamakasyon tangal kita lang duha. Alexa, naibawag yun ka nga dili na mahimo. Daghan pa kayo mo at timanon ni Ian sa Isla Verde. Pero nabalaka ko ni mo. Ayaw kabalakan ako. Dili pa ko mamatay. Ed, Pero kung unsa may tabo sa unahan, tiguwang naman ko. Gusto ko nga dili yun ka mo biya dinhi, Alexa. Ed, kalain ko na imong sinultihan. Alexa, dili na to matagaan ang kinabuhi. Daghan na tagnibawaan nga mga lagsik pa, unya kalit lang mawa nining kalibutana. Usa, kinahanglan nga mahibaw ka sa gusto na kong mahitabo. Ha? Ayaw gyud biya si Ian. May umaabot na siyang asawa, Ed. Si Lira na ang angayang mo atiman sa imong anak. Ikaw ang gusto na kong muatiman sa kong anak, Alexa. Unsa? Ed, unsa ko na imong gipanulti? Maoy ibutang si mong nauna nga ikaw ang gusto na kong muatiman ni Ian. Ed, Salamat. Mura na kong naulian. ay naunsa ka baya, Binoy. Oy, mura man kag bata nga dagaton pa magmaayo. Ay, kaya argue ko anang barko oon sa pangsakyanan ng Sidis. Pero, nalagi mabuyog gid ko si helicopter. Hahay. Hoy, Binoy, Uy, Oh, sunod na ko. uy, nga naman, ma'am. Sunod na ko. hala. Nganong pasundon man kaniyas luyo, Binoy? Ngano ka? Binoy! Tora, Ay, ako lang sundo ng oy. unsa man tang gipanulti ni Ed? Mura naman yun siya nanukod. Ngano ako man gyud ang iyang patimanon ni Ian? Nga naa mas Lira? O kaslunod na sila. Binoy, pagdali! Oh, si Lira ka nang migawas paingon sa luyo sa bay. Oh, og nagsunod niya si Binoy. Unsa man kay isugo ni Lira kang Binoy? Ma'am Lira, may ipaibot ang sagbot din is loyo, ma'am. Wa. Pero, gusto ko nga tubagon ni mong ako mga pangutana karon. Unsa man na, ma'am? Alam, oy, kulbaan masab ko na, ma'am, oy. Unsay nahitabo ni Ian og Alexa sa isla? Ha? Hala. Nasayop jud kag pangutanon, ma'am. Kay di man gyud ko mosulti nimo sa mga nahitabo sa isla. Tinuod bang nabati ni James? Nga may angkon sa imong atubangan si Ian? Nga nakagusto siya kang Alexa? Unsa? Uy, hala, uy. Diin ko taon ka makasaga pa ng balita, ma'am. Daghan kog mga mataog donggan, Binoy. Ah, pinyari kang kaliwat. Mga chismosa. Sulti na! Tinuod ba nga nakagusto si Ian kang Alexa? Ha? Si Bossing lang ang sultihian na, ma'am? Agaray. Uy, sakito naman. Mirisi ni mo! Muna mahitabo ni mo kung dili ka mo sulti na ko tinuod. Oh, mao ba? Ala, uy. Unsa may gusto nimong mahibaw-an, Lira? Alexa? Nganong nakulantan ka? Klaro kayo nga namugos ka ni Binoy sa pagtubag sa imong pangutana. Karon, sultihi ko kung unsay gusto nimong mahibaw-an aron ako ning tubagon. Salamat nga miabot ka, Ma'am Alexa. Anghel ka na ako karon. Sakit na kayo ako nga aping. Nganong nahilo man ka diha, Lira? Sulti na, kung unsay gusto nimong mahibaw-an. Lagi. Pangutana na diha, Ma'am Laria. Ipahungaw ng imong kuan diha imong utot pa. Unsa maging yung relasyon ni Ian? Ha? Alexa? Klaro man tingali kayong among relasyon, Lira. Asawa ko sa iyang amahan. So, ako siyang humagpos og iya kong ina-ina. Sa'yo naman tingali kayo ng subayon. Di ko mo too.
Unsa man? Nga naman di ay. Unsa may gusto nimo nga tuan, halira? Mas mutukak ba ka kaysa tinuod? Nahibaw ko nga mas labaw pa ni Ana ang inyong relasyon. Ay di sige, ikaw na lisulti nga ako'y tuo. Sige, Ma'am Laryang, ginako eh. Ma'am Lira. Sulti na kay kami mo to ni. Ilom! Wa kay labot. Ay, kunoin. Nakulabot din na kay ako may imong gipanhi. Nagisagpapagid ko ni mo, maong apil na gid ko ni meeting, ha? Unsa ba gyud gusto nimong palutawon, Lira? Pulutaw ra gihapon ang tinuod. Way asong makumkum. Doon na, ma'am, oy. Doon na imulutaw niya. Doon na sa asong makumkum. Otot di ay. Ilom lagi! Aray, oy. Nga nang yung magunsang pa, oy. Muni angay ni mo. Mm. Ogoy, Alexa. Nahibaw kong gitintal mo si Ian. Mao nga uga na siya nako. Magmahay ka kung ganong nahimo kang asawa ni Tito Ed. Magmahay ka! Temperagot? Unsa man ang imo, Lira? Bahad na? Ebidensya na lang ang kuwang, Alexa. Solid na ebidensya sa mong pagkademonya. Nahibaw ko nga ambisyosa ka, Alexa. Gusto mong lumpongon ang amahan o ganak. Bastos lagi ka kunahuna, no, Lira? Ikaw rin gitingaling nagkunahuna, ana. Ma'am Laryang, ay, di malasa yun ni Boss Ian kung kanawag ikay yung mapangasawa ba? Unsa? Lagi, mula yun siya nahagsa nagtibok aeroplano kung makasal mo. Bastos ka! Aray, ma'am. Lira, unsa ba? Lira, si Pinoy! Kontro ka pa! Nagsalit kang asawa ka ni Tito Ed, ha? Nagsalit ka! Ha? Uri-ungay ni mo! Hoy! Hoy! Mura makakabang Ma'am Laryang. Hoy, imo man nag-iisip si Mama Alisa. Gusto na lagi! Tungo kang dasan, tiga! Hanali, oy. Gusto na lagi! Sobra ka na! Ora. Ikaw mo'y bastos! Da, wak-wakang. Ano mo din sa'yo? Aray! Iyan! Gilubag galaksan akong kamot! Weh. Aray! At di man ang kamot mo asawa iyan. Badlunga na anang iyang pagpasakit ni Binoy, ha? Tinuod yun na, sir. Kapilan yun ko niya sagpa, sir. Kasi ba dili ba suko ninyo? Yung mga bakakon man mo! Gusto na, Lira! Gusto na! Uy, Inday. Naunsa man musluyong nga mitaas mang inyong mga tingog dito, ha? Da, nag-wild na sab silira nang. Ay mao deeng nagkagubot ng buhok mo. Bugat na gyud kay nang imong problema tungod anang Lira day Alexa, no? Oy, nang sides. Labi na gyud karon nga. Ako iyang giinitan. Unsa man day iyang gisulti day? Nagduda siya nga may sekreto may relasyon si Ian. Unsa? Bisan unsa nalay nasod sa utok ng Lira ng sedes. Ay mao ba? O di man ka tinuod ay. Dili taw na tinuod ng uy. Mahal na kung akong bana ng sedes. O dili may tabong musod ko ng matanga sa iskandalo. Maog yun day Alexa. Kay lain kayo nang una-unaon sa uban, oy, kung mukatat ng maong balita. Pero ang problema na ko mao si Lira nang, mo sister kit siya nga gititalaho si Ian. Abo angon man ang bayhan na da. Naiba ko nga nakagusto di mo ka na si Alexa Ian. Kay ba't na noon kay kumpara sa imong amahan? Oh, nga nang igor ang makang nangagaho diha. Pangitag paagi nga mulayas ng bayhana din, he. Iyan na, unsa man ka? Magsige na lagi ka panghupaw, diha? Wa ko tintala ni Alexa. Ug hunungan na ka ng imong pagsildo ni Alexa. E bisod ka usa, wa ko niya tintala Lira. Gusto pa,
Nga nung init magkikanikag ko, ha? Wa, ba't nga na siya mahilabot ni mo? Lain-lain mo sa mong trabaho. Dili ko ganahan niya. Nga naa kanunay si mong dool. Kapila na ako balik-balik ka. Kung dili ka gusto gupot, ako ang angay nga naa sa imong kiliran iyan. Ako! Og dili ka ng Alexa. Wa kay alamag sa trabaho ni Alexa. Oh. Nga nung ikaw mo gitutukan ng mo cellphone. Tubaga na. Excuse me. Oy, Tita Agnes, ang sama. Kalagpat sa kong... Unsam kaya kong buhaton ni Ning Lira. Nagkagrabe naman siya. Hello. Ano nanawag man ka? Magkita ta. Daragay pakita ni mo. Ang naibaw ko malipay yung kain eh. Unsa? Unsa man na? Diba, nangita magkagsolid nga ebidensya. Bahin nila ni Ian ug Alexa. Pues, mauna nang mong ipabot. Isend na lang na sa kong phone. Pwede mo himo, uy. Kailangan magkita kita. Okay, sige. Manawag ko nimo kung makalugar na ko. Sige, pero ayaw pagdugay, ha? Sige, bye. Excited ko sa gisulti ni James. Unsa man ka kining solid nga ebidensya nga iyang kiingon. Ay. Ma'am Lira. Ma'am Lira. Ngano? Sa katawan na napunans ka. Uy. Panuway kang dako, ha? Nakakadiyang amawa ka? Ay, ganina naman ko din himamu. Mayong balita di ay itong imong nadawat nga tawag, ma'am, no? Padool ko din ninyo. Pahawa diha! Huh? Panuway ka, ha? Ako nagigibantayan mo, no? Nulo ko noin. Ako'y naguna diri, ma'am, oy. Naunsa, nangguna ka ako diri, ma'am, no? No? Dako naman ka ni Kugo Agi. Buisit ka! Kinala magkakita mag si James karon. Uy, si Lira man tong mikawastay. Murag mulakaw to siya nang nag-ilis man. Asa man katong bayhan na paingon ay. Maayong pagpaminaw Maayo sa sa binuon Lex oy. Pino. Nga mulakaw siya ng sadas. Aron makapahuway tas kasaba din hi. Alexa, tawagin ko kape. Ay, ako na lang dong. Siya nga akong personal assistant ng Sines. Busa, siya ang angay nga mukutaw na kong kape. Uy. Ako na ng sadas. Hala! Punsa ron! Oh! Ay! Pa! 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 Tambal! Tambal! Ginoo ko, sir! Nang, napaling ko na siya. Kay kuhaon ako ang iyong tambal. Nang sinas, tugang doktor na, dali! Ay, oo, sige. Pa, dali. Lingko dali, yung tarong. Dali. O, saan may gibati ni mo, ha? Mihuop akong dugahan. Ha? Alexa! Pagdali! James? James? Asa ka? Yan ang kusina. Luto ko sa atong panihapon. Hain naman ni mong giingon nga solid nga ebidensya. Aron magubot ko ang kinabuhi ni Alexa. Relax. Ayaw pagdali-dali. Direbe. James, dili mahimong magtugay ko sa tuwas sa pay. Basi magduda sila sa kong lakaw karon. Nga naman, look man ka. Nga di magkaka-importante ni Ian. James,
Dili na mausab ang atong kasabutan. Kinahanglan mahimo kong asawa ni Ian. Mao nga dili na ko si hatagan og rason. Nga dili na gyud magpakasal nako. O, lagi. Ay, gibala ka. Magpakasal lagi mo si Ian. Ko na niya. Dali na. Mga ano na ta. Haskang kulbaa, hinoon ako ganiha, Binoy. Ay, pastilan. Kuya, ora ba nang atake sa kasing-kasing? Kay traidor ka ayo? Dili na gyud ay maayo nga maghago pa si Sir Ed. Ay, maog yun. Idara na ba yan siya? Ako iyaw? Kulbaan mo kani kung magunahon na ako ni Adin si Mama Lixa? Basta natakihon si Sir Ed. Nagsadas. Ay, May kape? na, Ay, naaday, uy. lagi. Ay, magkutaw ko ha. Lingkod na lang diha. Lingkod diha, ma'am. Ato di, kumusta naman si Sir Ed, ma'am? Okay naman kuno kunili lang dadon sa ospital si Ed. Unsa naman kuno niya kasing-kasing? Medyo stress lang kuno. No? Kuya, ba ng stress? Maka-knockout na. Kinahanglang mag-amping tang tanan. Nga dili matagan o stress si Ed. Aw. Maya. Miburot naman din yung imong tiyan. Natural. Nago ni bata diha. James, sige na. Ayun ako lang na. Ambi nang imong giingon nga ebidensya. Di masanagikan. Gikan na si kong kaubang photographer. Si Nilo. Unsa? Wa mo ba si Nilo sa among pagbiya sa isla. Pero, wa sa pagkabantay sila si Ian o Galixa. Nagpabilin siya. Kay, ipatago pa na ko sa katunggan. Onya? Unsa may nakuha dito? Kadit sa. Atuban sa gamay, atuban. Aw. Malipay ka din eh. Malipay ni ka ni. Okay? Ininga kong cellphone ang kuha ni Nilo. Tanawa. Ambi. Side view ko gamay. Tanawa ni Bayo. Tanawa ni Bayo. Ganun ka na ha. Magigay ko ni mo salbahisa ka. No. Si Ian? Iyang giga ko sa gihagan si Alexa. Panuway. Ops. Kalma lang. Masige mong laway, anak. Kalma lang. Anong suko mga? Nakalitan ako sa ko nakita. Daan pagit ko. Na maninintaling bayhan na. Busit ka gid, Alexa. Ayaw pa na si mga suko. O, sumaga. Nagsilos ka, Alexa? Uy. Naglagot lang ko nagtanaos ka kung data ni Alexa. Pero... Kana! Katawa ka! Katawa! Love! Gamitan ang video sa mga pagkagamit. Alang sa kabulahanan na itong tulo. Ikaw, ako, o gangatong anak. Mao ang angay nga magpahimo sa kaharuhay sa kinabuhi. Yes. Ikaw, ako, o gang atong anak. Hey, James! Ed, kumusta na pamatik ni mo? Ayaw ka pala ka kay dili pa ko mamatay karon, Alexa. Ay, gani pa kumidya niya, no? Ikuyawan ba yamin mo kanina, ha? Kalit na kagkatumba. Na-stress lang gamay. Mao na. Di mayo nga magpadaka sa stress. Good evening. Wow! Nagkatapok lagi mong
ang tanan din sa sala. Tito? May problema ba? May hutang yan dughan ganina. I-check na siya, doktor. Diin mo ka. Ay, sorry, love. May importante lang kong giato sa office. Mo inuman ako og tubig sa kusina, ha? Maayo tingali mo pa, wayo na kasi mong kwarto, Ed. Kapi ng sa desbi. Okay, ma'am. Hindi ka gikan di ay Ma'am Laria. Tanang ka. Lapanon ka da. Gisapot ka? O ako sa puta, Binoy. Happy kaayo ko karon. Grabe. Sobra yun ang akong gibating kalipay. Tuod. O, saan mo din nahitabo ni Tito Ed? Kuhan siya na stress. Mga giataking gamay kasing-kasing. Mayo na lang gani kay pagamay ra. Mao ba? Uy. Hala. Wala. Nalipay ka giataking gamay sa kasing-kasing si Sir Reid. Ako malipay, uy. Kisa may malipay, ana ba? Nabalaka ko. Grabe good ang akong kabalaka. Hala. Kung saan makay nasuyo pa tong mabdo sa to? Basig ka tsubong, Binoy. Kalaing tama. Doon na may tama. Katog na dito sa imong kwarto, Alexa. Ano lang ko nimo? Bantayan ta ka. Alexa, dili pa lagi ko mamatay. Ayaw ka bala ka. Maningkamot ko nga mabuhi para ninyong tanan. Ed, dili ko gusto mawakan ako. Alexa, kinahanglang mangandam ka sa maabot. Muhangyo lang ko ninyo nga at manauna ninyo og maayo ang atong negosyo. Ayaw ninyo isalig kang Robert og ni Agnes ang tanan. Naning kamot mi, Ed. Alexa, ikaw nga ako mga mata sa atong negosyo. Labi na kang iyan. Ayaw ko pakyasa. Sa ako nagiingon na. Maning kamot ko, Ed. Maayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Ganong ni anong si Kalira? May kwarto ka. Addo ka dito. Ganahan ko din sa mong kwarto. Kay ni Aka iyan. Unsa man ka? Gusto yung gagubot? Dili ko gusto gupot. Gusto ko kalinaw. Pero, ganahan ko nga kauban ko sa kong kalinaw. Tay Paragot. Sabi nakaon mo. Anong malipayon makay ka? Tungod kay, sa katapusan, makasalagit ta iyan. Unsa? Lira, nagsabot na ta, di ba? Nga, dili una ta magpakasal. Unya na ta magpakasal kung mga anak na. Mausa na ang gustong mahitabo ni Papa. Ano? Magpakasal ta sa pagdili pa ko mga anak? Mauna kong gusto. Di ta magpakasal. Ako ang mabuot. Sa unang mga adlaw, ikaw ang mabuot. Pero, karon, ako na ang mabuot. Tungod kay dili na maayong kahimtang ni Papa Ed. Mao ginabatasan ng di na ko ganahan mo eh. Kanang magbuot ka hangtod na sa akong buhaton. Angay lang ang magbuot ko iyan. Tungod kay dako na kayo kong sakripisyo ni mo. Sama, niyato milayas ka ha? Kinsa man ni tabang ni mo. Di ba ako man? Ako ang metiman ni mo. Sa kwarta, sa puyanan. Ang imong banda nga may klaro, wag yun makatabang ni mo. Kataas ba mong storya eh? Ano nang pumuiboy dagot? Basta, wa na'y makausab sa akong hukom. Dili una ta magpakasal. Magpakasal ta sa labing daling panahon. Kung dili ka gusto, nga atakihon sa sakit sa kasing-kasing ang imong amahan. Unsa? May ebidensya na ko. Kung di unsa ninyo pagtonto ni Alexis, Tito Ed. May relasyon giday mo.
Hilom, Lira. Mahimo ba ayaw na lang pamakak iyan? Unsa man? Gusto ka mo tanaw sa kong ebidensya? Niya sa kong cellphone. Nagtuo ka nga makalikay ka pa nako iyan. Kitang duha gyud ang gitakda nga mahimong magtiayon. Iyan mo'y iskog! Ay! Iyan! Nasagad bago ka! Imong uto ka! Ganong ganahan, magyud kay ko nimong salbahisa ka. Oh, i-delete na! Bisag i-delete pa na nimo. May gitaguan akong kopyaan na iyan. Masakit ba't yun sa imong amahan, no? Kung makakita siya na anang maong video. Ayaw giling ipaabot sa kong amahan. Hindi ka gustong masakitan. Pues, pakasli ko aron dili ni makaabot sa mong amahan. Oh. Mauna lang na paagi. Nga dili ni makaabot sa imong amahan iyan. Kinahanang pakaslan ko nimo. Kay kung dili, ako mismo ang mupakita ni ini niya. Oh. Lalo sa semento mo ni mo gipahungaw imong kasuko. Lira. Arin ako. O dili ba ka? Diri sa kuntiyan. Sa imong anak. Salbahis ka. Salbahis lang ko sa mga tao nga dili makamaumutuman og saad iyan. Diba? Misaad makanako nga ako ang gusto nimo ikauban hangtod sa hangtod. Migawas na gyud ang tinuod mong kulor, Lira. Nahibaw ka na yung daan nga dili ko mahimong saaran. Daghan na kikagsa na ko iyan. Imo kong gisaaran nga imo kong dadon sa Isla Verde. Pero sige buhat nimo ha? Sige kauban mo dito. Ako ba? Dili! Si Alex ang imo gida? Si Papa nagbuot nga iuban ako sa Alexa dito. O giganahan sab ka? Kay gusto sa tao pahimo sa asawa si mamahan. Pagkada kong iskandalo, kung mahibaw ani sa inyong mga trabahador, dako gyud kaayo iyan. Ayaw gyud ipakatap ang video, Lira. Kana kung masaad ka na ako, nga pakaslan ko nimo sa dili pa ko mga anak. Dili ni mag-viral iyan. Lira, ayaw gyud nagbuhatan. Pues, sagi kaingon ko na pakasli lagi ko. Kay human sa tong kasal, ako ning i-delete ang yung scandal ni Alexa. Ay, Iyan. Mas nindot kong hitaan ng imong kama, uy. Sige na. Dali na. Mga tong na ta. Katog lagi mo. Asa man ka? Huwag kay labot. Karon, nga naguditan ko na ikaw sa liog iyan. Dili na giti kapuhian. Ay, busing. Ganahan ka mahubog ron, busing. Linggo dia, Binoy. Mag-inom ta. Hala, doon na sab kay problema, no. Labat na sab ng uni mo, busing, no? Oh, bugat nga akong problema ka. Ibutang na, ibugat man ka. Bitaw. Wa man kay problema ang di bugat, God. Ako saman, nag-uol ka sa imo, Papa, busing. Usa na. Pero, may mas laong pa na. Ops. Problema sa kasing-kasing na, busing. Uy, kuya, usap ng problema sa kasing-kasing, busing, uy. Kundi na makontrolar, mapatay nagtao. Maong ako, di ko anang gugma-gugma, uy. Kalisod sulbaron, ini Pinoy. Agoy. Unsa magina bossing ba? Ako bossing, no? Wa ba yan gyud ko manabi sa imong problema? Unsa may nakahasol ron ding utog nimo karon bossing? Si Lira. Unsa? Ang babaeng upat ang pako? Kinsang yung gilibak, Binoy? Ikaw? Oh, hala.
Di ikaw, mama, oy. Ako gini inyong gilibak. Dili bitaw, Ma'am Laria. Ma'am Lira, di bitaw ikaw, oy. Huwag ka na mo libak ka, oy. Joke raman to. Mga tuog na ta iyan. Katugugin mo dito. Matog ka? Or... Okay. Matog na. Hoy, Ian! Hala. Ian, huwat ako! Hala. Guniti ko, slide doon ako. Ay, guniti kay mo slide. Ni. Ay, nausa na ni, oy. Ano kalit bang na-under sa saya ni Ma'am Laria ang si Busing Iyan? Kana ba? Musunod kay kastanan akong gusto. Aron dili na mamatay og sayo ang imong amahan. Hilom na. Ano pa ilong man mo ko nimo? Kinahala maglaruhay lang tangdaan iyan. Dili na ka makalingkawas kikan nako. Busa, kung ako pa'y ikaw, musunod ka na lang sa tanan akong gusto. Dira, gisunod na ka. Ugma, gusto ko nga mo-announce ka nga magpakasal na ta. Unsa? Og, gusto ko nga bongga nga tong kasal niyan. Kanang daghanang mahibaw. Adto ta magpakasal sa gikaslan ni Alexa ug ni Tito Ed. Mahimo bag sa huwis na lang. Iyan. Kining akong beauty. Dili ko ganahan ng huwes lang. Gusto kong mahibawan sa tanan nga kaslon ta. Nakasabot ka? Busa. Ugma, pananghid na si mong amahan nga magpakasal ta. Unsa? Mo na imong nabantayan. Mura man ang na-under na ni Ma'am Laria ang si Busing Iyan. Unsa? Uy nga nung gutaw nakasulti ka man, anak Binoy. Ay, basta lagi. Mura lagi na-under. Musunod naman si Busing Iyan sa tanang gusto ni Ma'am Laria. Nang Sadas? Nang, may mapag magpuspas ka karon? Kinahanglang i-soft diet na ko si Ed. Ay, oo. Wanay problema, day, uy. Binoy, di ka una. Pagchika taon niya. Tiwaso na tong atong libak. Kisa naman sa inyong kilibak, ha, Binoy? Kukuan si Busing Iyan ba? Alexa, musayo ta sa trabahoan ka. O ikaw, Binoy. Mabilin ka din sa bay, aron doon ay makadrive kang papa sa doktor kung maglain ng iyong lawas, ha? Ayaw, una. Nga naman nagdali ka man. May emergency sa office. O Binoy, kung makamata na sira, ing nangatuan na miss office, kay doon na emergency. Pataksiya lang siya, ha? Liwag na, Alexa. Relax lang, good. May nanghidon ako ni Ed. Emergency? Kondo, pero gamay ra tingali ni. Ay, laka pala ka. Amo ra ning susihon ni Ian. Pag-amping mo. Ay, tuod. Kung maglain ang imong lawas, padaan na lang yun ni Pinoy sa ospital, ha? O tawagin lang sab ko. Ayaw ka pala ka na ko, Alexa. Okay na to. Dili ka okay. Kana ang ibutang sa mong huna-huna aron mag-amping ka. Salamat sa kabalaka. Ano na sige, lakaw na. Ayaw papabuta og dugay si Ian. Ian? Ian! Ma'am Lira, may emergency sa opisina. Mga sayo silang ng lakaw. Ano mo makupukawan ni Ian? Dinalian na ilang lakaw. Basin og naghagaw ka pa ba? Buset! Bantay lang ganing tawhanan ako. Ay, kumaldita na sinampa ka. Ganahan, bayana. Manglayas, magkaming tanan ini kung maligal na ni siyang asawa. Ian, unsa maging nahitabo sa opisina? Uy. Nino tayong hilumon de kay karon, uy. Iyan. Anong kipahunong man imong sakyanan, ha? Doon naman kay emergency sa opisina. Ganong ikaw pa man, Alexa. Unsay? Ganong ikaw pa man ang akong gimahal.